O karon ba kasama ni ang sumpay ni bag-utang sugilanon, ani. Parehas lang gid mo si Ani ay. Mudayon na paghapak. Ang ihatagan man ko ni mong kabalaka. Ay nagkabala ka. Luwas na ko. Dili ba ko kuhaon ni Lord? Wait. Nakaila ka ni Lula ni mo? Huwag naghisgot ka pa sa pangani-ani. Put, pangipasabot nga. Nga naulian ka na, Hector. Ha? Pero, dili pa lang dugay nga. Shit. Ayaw kong inga. Shit. Dili gi ko maayong artista. What? Nalimot ko diyang nakita na ko si Lola. What? Pero, dili ko gusto nga may laing mahibaw sa akong pagpakarong ingnon, Missy. Lola, gusto kong kitarang tulo ang masayod nga dili tinuod nga nalimot ko. Unsa? Oh. Ngano? Lola, Unsa na ba say ning imong kabuang bataa ka ha? Imo na sa binuangan ang imong suod nga higala. Nasayod ka bang nabalaka ka itos na hitabo nimo? O niya karon? Lola, may rason ko nga nung gibuhat ko ni. Apo. Whatever it may be, I just hope nga dili ko apitado sa imong mga plano, Hector. Kaya dili ko musugod nga basta-basta na lang kung kalimtan ni mo kunuhay. Missy, nakinalan ko si mong tabang. Oh, in what way, my love? Hi! Hi. Ay, yan na, oy. Lay mong smile, girl. Kibabayag yun ka. Nga makasulti ka na ako bisan unsa, ha? Wanna talk over a cup of coffee? Naa sa ospital si Hector. What? Gusto man po? Nahaog siya, Ivan. Oh my God! Oo niya. Kumusta na ang BFF ni mo? May mga bunog. Apa nangyang ang labing apektado. Nag-amnesia siya. What? Oh my gosh! Really? Oh my gosh! Sa Sonia season sama. Gikalimtan ako ni Ivan. Iya gani kong gipagawa siyang lawak sa ospital ganinang kadlawon. O mas gipili niya mapabilin si Missy uban niya. Kung wala masakit si Hector, nahibaw ko dali mahitamong mas pilion niya si Missy. Nahibaw kong ako ang mas pilion ni Hector nga magbantay niya. Oh, pao ba? Pero tingali tungod kay matod pa ni Missy. Nga, nagplano na day ko no silang duha nga magpakasal. Unsa? Di mahimo! Oh, Oops. Sorry, oy. Ay, na-carried away ko. Na-carried away ko, sis. Oo niya, unsay imong plano karon? dili ko masugot nga kalimtan ko ni Hector, Ivan. Oh, cute. O yan, nag-uusap mo ka din eh. Dili ba dapat na nakauban niya karon? Bala nag-iyak ang isalikoy. Pamugos. Ipailag yun ang imong self-die. Ivan, Support ko nimo, sis. Support ko nimo. salamat, Ivan. Uy. Gaksa na tayo ka. Niya pa mata sa opisina, uy. Daging kay mga mata nga nagbantay na to. Basta ha, kay baw ka nga niar ko. Salamat. Shoo na, shoo! Ako na bahala ni mo. Remember, ako ang head ini nga department. So ako ang maggrado ni mo. Busa ay nagkabala ka. Lakaw na. Hapit naman sa damang oras. Mulahos na lang ko niya unya gikan dinhi sa opisina. Bahala ka. Basta, nakasabot lagi ko ni mo, sis. Sige. Mabalik na ko sa akong opisina. Salamat, Ivan. All the time, girl. Na-disgrasya si Hector. Ug si Missy ang nagbantay niya karon sa ospital. Maudi ay nga gipaundang ni ko niya. Sa iyang gipabuhat na ko. May plano na di mo ni Hector nga magpakasal, ha? Pues, dili mo magmalampuson. Way kasal nga may tabuta.
dali ninyong duha. Nadiha mga butang nga na-recover na mo sa lawas ni Sir, Ma'am. Siyang pagka-disgrasya. Isod na mo ang tanan ini nga plastic uban sa iyang sinina. Lagip na ang bracelet nga diha siyang kamot o gikuptan. Bracelet? Mm. Okay, sige. Salamat, nurse. You're welcome, Ma'am. Sige. Bracelet. May bracelet siyang gikuptan siyang pagkahog. Nga sa ato pa. Mao ni kisigihan niya kabot dihang nakitaan siya sa mga trabahante. Ako tanawon. Ni Ara. Oh, nice. May kikulit din sa ilawom sa tunga sa bracelet. Pino siya, pero mabasa rin ako. I love you, Ani. Shit! Mo ni nag-ingon nga na disgrasya ka, Hector? Shit! Missy, Hi. usa na imong gigunitan? Ha? Ang imong mga butang diyang gidaka din sa Ambi, ospital. ambi na. No, it's so dirty. May mga dugo pa nimo, oh. Gusto ko mo tanawa na. Unsa man ani? Ako day kuha. Ha? Hain man ani. Ako na. Ay, unsa lagi? Ako na lang kay maglisod ko. May gipangita ka ba, Hector? Uwa. Ang imo lang kining t-shirt o karsones, wa na lain pa. Kana ra? May lain pa ba di ay gawas nini? Oh, uwa. Unsay sultis, doktor? Kano sa magkamay mong bugawas gikan din eh? Mupundo kapag kuno og pipila ka adlaw dinhi tungod ani imong tamad sa o. Hector? Unsa? Dili pa nga plano naman imong kalimtan na si Annie for good. Ganong dili tanan sa tinud-on ang akong giingon niya nga magpakasal ta. Sa? Hector, isa na ko nimong buhaton ko ang tanan aron mamahimo ko maayong asawa diyan nimo. I will make you fall in love with me. All I need is a chance, Hector. Uspon ko ang dagan sa kong kinabuhi, makauban ka lang. Missy. Dagi ko gigayon, please. Missy. Shit. Hector? Kauban ako si Lambert. Kumusta? Uwa pa siya nahinumduman bisin gamay. Unsay sultis, doktor? Well, matod pa si doktor nga mahinumdum raon niya ko na siya. Dili lang pugsun kay dili makayo alang niya. Pero madugay-dugayan pa sa blagi ko, no? Ha? What? Madugay like when? Mga amot lang. Depende sa iyang recovery. Months, maybe. Shit. Dili mahimo. Nga no, may mahimo ka about Anikas? Shit. Hector? Hector, dinawa ko. Tabangan di kang mahinumdum sa tanan. Hector. Kuya. Mihilag na sab siya. Ug di ka kusugukot kaayo, Hector. Miss? Wa ko makailan nimo. Hector. Mana, kadungog ka? Wa siya makailan nimo. Maong buhi na diha.
Kung makagakos ka na, paimos manang imos akong pamanunan. Sa mga bata pa ta. Kanunay tagdadoon ni Lolo ug Lola ni mo sa sapa. Aron mga liko. Og unya, anak ko si mabuko-buko kanunay nga magbaba. Aron dili ko malubos. Boring. Og naanda na nato ka ng buhaton ka ni Adto. Ang na lang nga nagkota. Kanunay paghihapon ko ni mong babaho no kugusod. Lakip gani sa itong pagkatog. Magtapad tang tuha. Mukalit ka lang og tunga sa kong kwarto kay Adto ka matog. What? Magtupad mo sa paghigda? Kung mahimong taparan di ka kanunay sa imong paghigda. Buhaton ko ka na, kuya. Mahinumdum ka lang na ako. What? No way! Ug nagtuo ka nga magkatugot kung nga buhaton pa na ninyo. Karon nga nasayod ako, ani? Lambert, You two are grown-ups already, ani. Di na maayo sa mga mata ug unahuna suban. Nga magtapad mo sa paghigda, knowing nga higala ra mo. pero Lambert, kanunay na mo ka ng buhaton ka ni Adto pa. Well, that's before I came into your life. Karon nga kaslunon ka na nako ug si Hector kang misi. Di na ninyo ka na mahimong buhaton pa. Gikinahanglan niya mahinumdum, Lambert. O ang mga naanda namang buhatan ka ni Adto, ang usa sa paagi nga mahinumdum siya sa tanan. Shit! No! Di ko masagot. Kung kaniadto way na hitabo ninyo. Kay nag-ilhanay mo sama sa managsuon. Mahimong may mahitabo na ninyo karon tungod kay wa na yun hinumduman ka ng tuhana. Lambert, dako og respeto na ako si Hector. Si Hector kaniadto, oo. Pero ang Hector nga niya karon din karon wa na siyang kaugalingon. Lambert, May bubabang gawas na mo. Naglabandag samot ang akong biyain ako ninyo din kuya. Ay pagsigig kuya na ako, day. Kay dili makataigsoon. Kuya. Lambert! Guyura na ng imong uyab sa gawas, B. Kay mupahuway ng akong pamanunon. Sige na. Let's go, ani. Dili ko. Diliwan na ko. Promise, dili na ako matingog. Please. Fine. Let's sit. Kuya, manglingkod rami ha. Lakaw na ko, no, B. Muling kudram ng hidpa. Sa nerve. Karon ka. Magsige na gihapon mong tupat sa paghigda, ha? Maudi ay. Unsa man yung pagkikalimot niya? Kung mao na ang kanuna ni mong buhaton nga to niya? Tapat sa kunin mo, Pi. Ay, Misi, unsa pa? Lisod. Unya lagi, kung si Ani ang mutupad ni mo, dili lisod, ha? Unya kay ako man, lisod na, ha? Da. Tanday lagi ko. Kasakit Tanday sa ko. akong gibuldak ni mo, tanday ang imo pa. Mitapad siya ni Hector. Ug, iyang kitanda yung tiil ini. Tanday pa. Baby, Ikadahang pa. come. Sandig ako. Sa manir ka. What do you like? Tingog. Wa ka pa ba gutom, ha? Owa. Kung di ka pa buot nga mo biya din then rest. Kamu pa ka. Close your eyes. Kay wa ka mo pahuway ka ganina. Diyang gingnanta ka. No, pwede naman. Kaabog sa mata. Unsa? Abog? Wait, may abog pagod din, Wa, labaw pa sa abog. Ang nasa kong atubangan. Oh, I understand. Nasuya ka sa ilang gibuhat? Misan digre gani si Annie sa abaga ni Lambert, nagselos kina? Okay, sige. Ako'y bahala ni mo. Misi,
Pero may bangon ka. Uy! Ano, may paibabaw man ka na ko. Pinausa, mga bali na tao akong gusto. Uy, agay! Ayaw ka bala ka. Dili lagi ka mabugat. Kaya dili ko magpabugat. I know what I am doing. Missy! Umiyak siya nagpaibabaw si Missy kang Hector. Missy! What? Mahimo ba? Dili na ni mo buhaton? O wa pa man na maayo si Hector? Tingalig mo samot pa hinuon iyang kondisyon sa imong gibuhat. He's okay with it. Dili ba, my loves? Misugot rin siyang mahagan sa ngapil ni Missy. My love. Di ba siya sa paghawak ni Missy? Hoy! Oh, Ani, asa ka? Hoy! Hector! Di amnesia ka nang galimot sa tanan. Pero huwag kang ipalimot si mong kadokirok. Hey! Kasamok ba ni mo? We're busy here. Magkalagot ka! Ani, let's go. Hoy! Diligid ka mo undang diha? Bisa na disgrasya ka na? Bastos! Magbali o tagbapiang ng tila ni mong apay tawhana ka! Musa? Dili mapiang ang dila, uy. My loves, pasag din na siya. Let's continue. Gamay na lang ug mahinumdum ka na sa hingpit out to kiss. Adi ay! Nga sa ato pa, wak ka na ginay magkinahanglan ako din, hima ko ba? Ha? Di ay! O ba sige! Dili na ako mo balik pa ni mo din eh. Ayaw na pangita na ako og mga adlaw ha, kay busy sa to sa mga kasal ugma ni Lambert. Hector! Hindi nagiwak ni ko ni magkalit. Oh, shit. Hoy. Hapit kumahog sa bed. Miss, bisan asa pa mo simbahan na magpakasal, wa ko'y labot. Kay dili ta igunsa. Dili ko masakit, bisan magpakasal pa mo sa tanang simbahan. Usa, sige na. Biya na din eh. Biyain ako, ani. Nakabiya na sila. Ay, shit. Kasakit sa kong kilid. Oops. Oh, nag-carried away ko sa imong hawk. Nadaito na ko ang akong lawas ni mo. I'm so sorry, ha? Magtawag ba ko og doktor? Ayun na. Mahimubag mo kanaog ka na. Misamot o kasakit ang tibuok na ko lawas. Sige na. Basta ka kung sakit kayo. Burag mabuak. Okay, sorry. Pero, dili ba? Effective man ang akong gibuhat. Tuwa na sila. May biya na sila. Ugma na din lang kasal. Mas mayra sab. Arungan ako yung hunaon pa. Hunungan na nako ang pagpakabuang nako nimo, ani. Good. Gusto ka? Ipadayon sab nato nga tong kissing. Pat yun magikunin mo, Missy? Huh? Why? Nakakita ka sa kusitasyon, wa? Ha? Nagkalisod ko. Pero misakay ko sa imong kabuang. Aron lang mo biya si Ani. It's a question, my love. Kung ipadayon ba nato? Kay kung mo ingon kang yes, gladly ipadayon ta katagibuhat. Pero kung mo ingon kang no, di sasunod na lang. Missy. Ani, wait. Asa ka pingon? Ani, Ihatod ko sa apo. Please. nagila ka? Naglagot ko. Naglagot ka o nagsilos ka? I'm sorry. Dili ko katuang ang pangutana. Sige, tala. Ihatod ta ka sa inyo. But first, mga na ta. Ihatod na lang kong lahos sa amo, please. Then stop crying. Di ko gusto nga makita kang nagila ka. It pains me, Ani. Lambert.
Nakatog na sa Hector. Human gyatagan sa nurse o pain reliever. I knew it. Epektibo ang akong gibuhat kaganiha. Wa sila makaantos ni Ani ug namiya sila. Oh, shit. Ayaw kong ina nga nurse na sapni. Kasamo ba? Taon lang na imusod nga nurse. Come in. O saan naman si... Oh. Shit. Shit. Nakusi ka din eh. Ngano ni Aka? Mudo, Dili mo kaila. personally, dili. Pero kaila siya ni Ani. Og suod nga higala. Nga suod ko sab nga higala karon. Ivan, please. Not now. Ni ata sa labak ni Hector. Tigalig babatian ka niya. Mabatian nga unsa, Missy. Shit! Ah, gets na ako. Ang imong gipabuhat na ako nga... Oh, Shut up, ha? Shut up! Diri! Shit ka! nga nagipagawas ko ni Muslawak, ha? O sito yung sa imong pag-ani, ha? Dili ko mo ang pagduaw ni Hector ang imutuyo ni. Ngano ni Aka, Ivan? Tungod nimo. Dili ba kiinan ta naman ka? Nga dili ka na mo pakita pa na ako? O niya, mingon ba kong okay? Ah, shit, Ivan! Don't play with me! Dili may tabong duhaan ti ka, Missy, kay mahal ti ka. Hinungdan nga ni ako. O sa pagituyo ni mo? Ikaw, Missy, Leche! gusto kong makita ka. Leche ka! Gahi ka yung uno? Abi ba na ko bright kang buanga ka? Di ka ba di magkasabot? Ay, wanang ako'y gusto ni mo. Si Hector ang akong gusto. Si Hector, ikaw bang gusto? Ako na ka ng problema o dili na imo. Dili ka ha, nga mas maproblema ka. Konsultihan ko siya sa tanan, ni mong gipabuhat o ipabuhat paunta na ko. Don't you dare, Ivan. Gan ayaw kong likay. Kay dili na ko kayang mawa ka na ko, Missy. Shit ka! I want you, Missy. Dili lang imong oras ang gusto kong maangkon, kung dili ang tibuok mong pagkatao. I want you to be mine. O dili ko musugot, nga maadto ka sa uban. You're insane. Kung dili tamang ka maangkon, dili ka sa maangkon ni bisan kinsa, Missy. Leche ka. Mahal ti ka. Buisit ka. Pakasalan ti ka. In your dream. Uban ka sa akong mga damgo. Shut. Ivan, please, get lost. I am lost in your eyes. Ew! You're so gross, ha? Please lang, ha? Nagbantay pa ko ni Hector din, eh. Pauli na, Ivan. Dili ko makatubang ni magdugay karon. Ubanan ti ka. Napuang ka? O kung saan ko man ako sa pagpailan ni mo ni Hector, ha? May amnesia siya, dili ba? Problemahon mo ba ka na? Ingnon mo lang siya, nga imo kong higala. Oops, no. Labaw pa di ay sa higala. So, unsaon ko ni mo sa pagpaila niya, ha? Ah, gusto. Ha? Fuck body. What? Giunsa ni mo pagkahibaw nga may amnesia sa Hector? Nalimot ka bang usar may kumpanya ni Ani? O nga close me? Shit. Dali na. Madudatag balik siyang kwarto. Ayaw lang ko guniti. Come on, Missy. Ano bang mahadlog ka man? Okay, sige. Sipira na ko ang akong baba this time. Only this time. Dili na ko makasiguro sa sunod nga higayon. Shit. Ayaw ko hulga, animal. Actually, dili na hulga. Nagpahibaw lang ko. Mas mayo ng may advance notice. Dili ba? Aron dili ka na makurat. When the time comes. Shit, Ivan! Fine! Sige. Makikita ko ni mo somewhere. Somewhere over the rainbow? Oh, you're not that funny, Ivan. So stop! So, asa? O kanusa? Kung makagawas na si Hector din sa ospital. Dugay pagi ka na. Dili na ko makapaabot og dugay. Shit, fine. Sige. Sa sunod adlaw. Ugma, Ay, dali ka. obviously. Because I miss you. Huwag ka pa mamatagbaw na ako. Dili
may tabang matagbaw ko ni mo, Missy. Ikaw pala ang babae nga plano na kong pakaslan. Ew! What? No way! Kuha ka na si mong plano, Ivan. Crush me out. Kaya wa ko'y planong hatagan o katumanan ang imong mga damgo. Sorry. Silyado na kini, Missy. So, Don't touch me. maunay na inlaban ako baayo. Nainlab kong samot mo. Karang imong kamaldita. It's so challenging. Lola Armida? Sige sa kining tawana. Ako ig-agaw, Lola. Si Ivan. Pamin ako, Lola. Nagkabalita mo ko gikan sa kong igagaw nga na ospital ko no ang iyang ginigugma. Mao nga, miapit ko din to show some support. Salamat. Ay, nganong ni amo sa gawas. Dali mo. Paingon na sa siya mula ka, Lola. May atuon pa siya. Dili ba, Ivan? Actually, Nagpaabot na mo sila sa tita sa ilang ipakuha ni mo nga cake alang sa birthday sa imong manghod. Di ba? Paliw ka lang sa kong ingon nila ni tita nga mamawi lang ko sa sinadigayon na ba? Birthday sa imong manghod. Yes, sa iyang manghod lila. Og may bake shop nga doon na din sa ospital nga paboritong pamalitan sa iyang inahan. Hinungdan nga, may hapit na lang siya din Di ay ba? Ay kun ba ubanin na lang ang imong igagaw, Missy. Ako na na'y bahala ni Hector din Kagahapon ka pa din aron makapahuway ka na sa... No, dili, Lola. Okay na sa... gusto si Lola, Missy. Kinalan kang pulihan sa pagbantay din O ganoon sab nga, makapagkita ka makadiyot dito sa bahay. Ayaw ka balaka. Ako na'y bahala sa akong apo. Dali na, Missy. Balik na lang, ugma. Lakaw na mo. Dali na, Missy. O mas gusto kang unungan tika din Fine. Kuhaan ko na ang akong purse. Leche ka! Buiset ka! Thank you. Ayaw ko ngisi-ngisihid ha, Ivan. Kadaglagot ka ni mo. Wadon ko ng imong kalagot karon. Shit ka! Nga in love ni mo. Abli na ang pultahan sa sakinahan, mahal kong Rayna. Kupot sa kong gamot. Makasakay ko nga dili na kinalamok kupot pa ko ni mo. Okay. Lain like kuptiw niya. Pervert. Biyahing langit na sabta. Akong mahal nga Rayna. So passing your seatbelt. Kay pakit-on ka. Unsa kanindot ang langit. Really? You think langit ang makauban ka? Hell no, Ivan. Kaya wa kay angay dito. Mura kag naong demonyo. Should I take it as a compliment? Kay kung demonyo ko, bagay gid ang duha. Kay demonya ka usab, dili ba? Unsa? Salamat sa paghatod. Ani? Matun mo kanina dito sa ospital nga magpakasalta og mga adlaw. Tinuod ba to? Magpakasalta og mga adlaw. Mupakasal ka na ako. Lambert, Okay. Kasabot ko. Sulti mo lang ka to. sorry. Ani? Can I stay? Sige. Mag-ilis lang muna ako og balikon ti ka din Excuse me. Gikuptan ko nimo. May isulti ka pa?
Si Hector. Ngano si Hector? Naabasad siya kung mag-ilis ka. Ha? O sahay. Pero dili siya mo tanaw. Ngano? Gusto kong buhaton ang mga butang nga buhaton ninyo ni Hector. Basin pag sa maong paagi, mas maduol og may love ka na gyud ako. Ha? I want you, honey. The whole you. Ug dili kay kabahay lang nimo. I know nga dili ko mahimong mahulipan si Hector sa imong kasing-kasing. Kay kabahay na siya sa imong pagkatao. Naragko mo nga naguman. Samtang ako, di pa lang dugay nga miabot. Apan gusto kong maangkon ang kinatibukan sa imong pagkatao, honey. Gusto kong tibuok ka nga mamahimong ako. Say gayon nga kaslo na kita. Lampert. Can I stay here? Sige. Inside your room? With you? Beside you? Holding you? Sama sa buhaton, Hector, diyan mo. Lampert. Will you allow me sama sa imong pagtugot nga buhaton ka na ni Hector, diyan mo? Lampert. Isaad ko ngawa sa kuy buhaton diyan mo. Kutob raw sab sa pagkakusog pagtupad sa paghigda ang akong buhaton. Kaya dihara kutob ang iyang gibuhat, dili ba? Dili ba, ani? Oh. Ina ko ngawa mo lapas din napita ang iyang gibuhat ni mo, ani. Sama lang yun sa suod nga managhigala ang inyong pagtratarso sa gusa. Ugwa na mo lapas pa din napita. Ha? Oo. Kutobre diha sa pagtupad ng among buhaton. May lain pa ba di ay? Dili mahimo, dili ba? Salamat kun mao. Kaya ko masayit ko nun sa akong buhaton. Kung masayran ako nga mas milabaw pa niya na, ani. Lampert. You're mine. And mine alone, ani. Lampert. Wa ko masayid ko nun sa imong gibuhat ako. But I have fallen. So deeply. I love you. Lampert. So deep. Nakunbiyaan ko ni mo, nakasiguro ko nga malumos ko. Lampert. I love you. And it's all that matters now. Lampert. When the sun goes down and the band Asa ka? Shit! Awa pa di ka mahinanok. Bisan sa kong pagkatog. Nagbantay ko ni mo, Missy. Ay! Animal ka, gipitad ko ni mo. Dinhi ka lang uban ako. Ay, banboy, iko. Mapauli na ko. Mo pauli. Asa? Sa ospital nga ni mo tangani atong Hector? No. Dinhi ka lang uban ako. Ugot na kay mo pagkakos na kwa. Boy, ko pa ang sapa. The more nga musuki ka, mas musamot pa inoon ang akong kagustuhan nga makuptan ka, Messi. So, sige. Ipadayon lang ang buhat. Kisi-kisi na. Girl, I hate you, Ivan. I hate you. Thank you. I love you. Girl, sapa. Will you stop kissing me? I can't. Bakit bata nga? May kisi-kisi na. Cute kikantan aon. And I can't resist squeezing and kissing you. Ang imong lips. Stop it, Ivan. Sapa.
I can't. Dito. Ang imong liog. You want me to stop? Shit ka. Ay mo. Dali. Oops. Imo kong ipatong ipapauni mo. You're a good driver. DMB. Sana, uy. Drive me, baby. Animal ka, leche ka. Nahinanok na si Lola Armida. Nagatog siya nga nag-akbo din hinako. La? Uy, nagmata ka na di ay. Tayong paon sa naman dahing urasabi. Uy, las-tres pa man skadlaon. Kasayo ko di mong nagmata. Unsa man gigutom ka, unsa may gusto ni mong kanon. Wala. Gipukaw lang ti ka aron mupahilo na kaghigda diha sa couch. Mas mahilo na ka diha. Sige na. Kay magsakit ang imong buko-bukog liog dyan na. Kung maghukdong ka lang din sa akong higdanan. Ay, okay ra ko, apo. Mas gusto kong dinhira ko dool ni mo. Oh. Para asa man tong maong panghupaw. La, Sultihi ko. Hinumdumi nga sawa pa mo magkasuod ni Ani. Ako ang nahimo ni mong labing una nga suod nga higala, apo. Lola. Namati ko. Husto ba ko sa kong hukom? Bahin sa unsa. Ning akong gibuhat. Bahay ni Ani. Unsa may kisulti sa imong kasing-kasing, apo. Ambot. Wa ko masayod la. May kabahin ako nga nag-ingon nga mao kini ang husto ug angay na kumuhaton. Kay kaslono na siya. Og dili mahitabong mahimong kamo kay suod mamong higala. Dihara ko tubang iyang pagtanaw nimo. Busa husto lang nga kalimtan nimo siya. Apan la, may kabahin usab nako ang nag-ingon nga dili. Pakigbisog. I-fight ang imo pagbati alang kang ani. Pero unsa man ako sa pagbuhat la. Kung sa sinugdanan pa lang, alkansin akong daan. Unsa ako sa pagpahit kung nag-inusaran ako ning maong duwa. Pildin akong daan. Dili mo balang suwayan ang pagpadayag sa imong matuod nga pagbati. Dili na, Lola. Malipayo na si Ani kang Lambert. Si Lambert ang dugay na niyang pangandoy. Sige sama ko mubabag niya sa pagkabuot sa iyang pangandoy, di ba? Busa hatagan ko lang sa kagawasan la. Hatagan ko lang sa kagawasan ng akong kaugalingon. Dawaton ko lang nga kutob ragin mis panaghigala. Apo. Suwayan ko lang nagitingali paghatag o higayon ang akong kaugalingon la. Nga ma-inlove kong misi. Unsa may mong tanaw la? Okay ra ka ha? Dili. La, Nasayod ka gyud nga dili ko atribida nga pagkaapuhan ni Hector. Dili ko gustong manghilabot sa mga personal nimong mga buhat o hukom. Sukad, wa ka
gyud makabati nako nga namili og babae alang kanimo. Apan kang Missy, wa man ko masuhito niya. Og sa ang paghukom sa imong isig kataw. Pero apo, pasaylo ako. Apan sa akong tanaw, dili mo kasaligan katong babayhana. Ha? Magpari na lang tingali ko la. I-focus ko na lang akong atensyon sa Ginoo. Mubiya na ko babae aron walay labad sa uho. Labaw nang mubabag ko kung maunay imong buhaton. Nga naman la. Di pa ka ana, may pari kang apo. Tabangan ti kag ampo lang nga malangit ka. Malangit ang imong kahag. Agay. Ay, sorry. Pasaylo ako, apo. Ay, sasakit ba? Nga lagi ka mo mga babae, no? Gaan kay mong mga kamot. Dali ra kay mo makahapak. Ay, badlungon ka man sabkod. Magpari na hinuon ko. Badlungon na hinuon. Ay, oy. Laliman kag ato ka na hinuon sa seminary magpabadlong. Ay, musamot yun. Musamot nga makasa ka na hinuon. Minus lang akong pagpabadlong, ana, Lula. Dili na kay ko makapanguyab, ana, kay pilaragol ka buok ng mga madre. Muli ako makita, pilaragol na sila. Unsa? Ops. Ayaw la, ayaw, ha? Sakit paging lawas na ko la. Kundi ka gustong mahapakan pagpuyo. Ba ini bata ay. Ay, Apo, gusto na ko malimot niya la. hangtod kanusan mo planong magpakaaron ingnon nga may sakit kas kalimot. Ambot. Tingali. Hangtod nga maanad ako nga dili na siya makauban kanunay. Hangtod nga ako kasing-kasing na mismo ang kapuyon sa pagmahal ni Ani, Lola. Giyahak na tingali ning apuha. Wa uroy ko mahilo na tungod ini niya. Pilar ba ka oras nga akong katuog karon, ha? Naabot magkantong 3 ka oras? Murag, wa yun ba? Kay, makatagpilaw ko kadayot mo dayo masakog matain ni kataon-taon. May gawas ng kanahan ay. Lo. Oh, sa iyo ako mo nagmata. Alas 4 pa man sa kadlaon. Dere, mari ka. May kay nagmata ka na. Wa pa mo gani ko makatog. Uy, unsa? Nag-unsa maday mo diha sa imong kwarto, ha? Nag-unsa mo? Ikaw, ha? Naanad ka nagpadayon og lalaki sa imong kwarto. Nag-unsa mo mong duha ni Lambert diha nga, wa magkamakatog. Ha? Gibuntagan ka niya? Agay. Lo, mapriso ka. Ha? Pagpamasangin naman ang imo. Kasi pagtuunin mo na kulo sa'yo na nga pagkababay. Nag-unsa man day mo nga nagduog man mo diha? Nagdug. Ay, nagduog man gani. Mag-unsa man day kuno mo, be, kung magduog mo. Di manghigda, lo. Kaya dili man may makadug kung dili may manghigda. Pilosopo kang bata ka. Maigo karon ning akong santako. Naiguna-una na mo nga wa pa mo magkasal? Nga wag ka mo tubag, nga? Tubag ko lang rin mo panghupaw? O saman, gusto ko? Gusto ko lang gisulti? Naiguna-una na mo? Minatay nga nagbaklay kang bata ka. Bagang kasilong. Dinhi pa yun sa atong kaugalingon. Wa man mapugni, lo. Unsa? Lo, sa imong paminaw, lo. Mumabdos na kako atong among gibuhat. Unsa? Ug diri ka pag yun, mangutana na ako nga wa pa ko makasuway anang butanga. Naabot lang ko ining idara. Ay, miyot akong dugan. Lo! Lo! Lo!
Kaugi mo patay na kung apuha ka. Lolo sa doy, joke na gani. Ay, sigara ba? Ay, kadiyot ki po kaon sa akos Lambert lo. Mga tutag ospital. Joke na sa doy. Ay, naunsa mga. Kabugat ba ni mo kamot? Ang angbi, lain makaika. Ipabalaka man ko nimo. Unya ko nag-ako mo imahinayon nagkataki, be. Kinabalaka ko nimo. Kagawason ba yung akong heart gikan sa akong ribcage na. Unsaon naman lang na, be. Sama di, oy. Kung ikaw magbinuang, mahimo raw niya ako, dili. May day, may na. Lolo sa doy. Ikaw man pud, be. Pataka, mas kag storya diha. Samasag ka. Ang masag nga, nagpadayon ka maglalaki diya sa mong kwarto. Lo, ako man ang uyablo. Usa pa na kailaman ka, ana. Si Lambert man ako pamanhunon. Bisa na, kay wa pa man mo makasal. Oyag si Hector lagi, be. Ala man na matug sa una usahay sa akong kwarto. Ngano man lagi, musugot ra man lagi ka. Ay, lahi man to, si Hector man to. O sa may kalahian na Hector ug Lambert? Kay si Hector, nagkasiguro kung nga wa siya buhato ni mo. Kay, man, suod man mo sukat pa sa una. Ha? Bisprin mong kanahana mo. Mauna nga, sip ra ka diha niya. Sip kang Hector. O kung si Lambert, dili ko safe, ha? Ang mas bigaon ganitog naong si Hector niya. Tekan gani kitog uyab kanahan na to siya. May tag nagdamgo to na ako ron kay luokon ginako siya sa iyang damgo. Makalagot siya. Patuga-tuga siya kahagmong gikan sa ibabaw niya. Malimot siya na ako. Ikaw bin mapakong og kusog lalimba. Unya, malimot din siya na ako. Nalimot maganis iyang kaugalingon, imo pa ba? Pag-inom gano, ane. Mura kabiyak bata, diha, oy. Dili siya mahimong malimot na ako, lo. Unya, kay nalimot man, unsaon man na nimo. Dili na ko siya lungan. Ang tagkabahinomdom siya na ako. Mabugos ka man nga, temporary ramag kaha ng amnesia. Mainumdum raon niya na nimo, oy. Kung unsa ka kasamukan nga amiga nga to niya. Lolo sa doy. Ani? Nagbata ka na di ay? Unsa man gusto ka mga pi? Dili. Unsa may imong gusto? Ano nang hubag man imong mata? Ha? Uy. Ingon na gid ni ini basta mag-upa kong mata. Nagila ka? Ha? Come. Ngano, matug tagbalik? No. Mangigda lang tagbalik pero di na ta mangatog. Gusto ko lang mabati ang imong kainit. Init gani din kay dili mo guni aircon parehas sa imong kwarto sa inyo good. Your body's heat. Tagsara sa kumaligo. Mo siguro nang init ang akong lawas unya. Usog pagit ko mukhaon og sili. Mao tingali. Ikaw lang ang bugtong babae nga nakapagkatawan ako. Nasayad ka ba na? Karon na inform na ko. Mao ding mga sawa ka na ako kay ganahan kang naitiglingaw nimo, no? Kinda. Hala ha. Di mo ko nimo katawanan ha. Pero Lambert, unsaon naman lang kun moabot ang higayon nga dili ka na malingaw pa unya na ako. Sigurado na kung malingaw ka uban ako. Aron kitang duha ang malingaw nga kauban sa sagusa. Wala ko lang pangayoon pa ni mo, ani. Nga magpabilin ka lang din uban ako. Lambert. Babe. Kung ugaling papilion ka between me and your best friend nga si Hector nga magpabilin sa mong kinabuhi, kinsa na mong duha imong pili? Ha? Would you choose me?
Or you would rather choose Hector? Lambert, managsama mo mahinungdanon alang nako. Mahal ti ka. Pero, mahal usab nako sa Hector kay suod nako siyang gigala. So, you are choosing him over me, mo ba? Lisura sad ipili, uy. Pwede si Lolo na lang akong pilion. Kanang tinuod. Dili ko gusto mong pili ninyong duha ni Hector, Lambert. Kay wa din yung duha ang gusto ko na kumawa sa kong kinapuhi. Kung mo, akong gusto mo na pangutana. Nanyasod. Kanang sayon ratong bagun, ha? Kung pananglit, usa na mo ang mawa. Asa ka mas masakitan? Nako o na Hector? Ha? Hangsa naman sa naong bago pa gani ko miingon nga ayaw nalisod nga pangutana. Pwede, next question, please. Basta ko ang pangutana. Ingon pag yun na nagkalisod ang pagpili na mong duha ni Hector? Lambert. It's okay. I love you anyway. Lambert. Hi, babe. Sorry ha, karon pa ko nabalik. Ay, si Daddy mang good, may gipabuhat pa siya nako. You know na, di ko makabalibad kun si Daddy na amahangyo nako. I'm sorry. Okay ra. Here, kananing daan akong food para nimo. Nag-order ko po, Charo. Oh, kanani, samtang init pa. Here. May sibo. It's beef fat. Mugahi na kung mabugnaw na. Dili ka ganahan? Hey, why are you smiling? Dagsige ko kunaw na og paagi nga malikayan og magkalimtan si ani. Pero niya, mura gyud ko tuyuan sa kahigayunan. Why? O ako magkasabot? Nasayod ka ba nga usa na sa paboritong kanon ni ani? Ang sibo sa nilat ang baka? O gunya, ito slubog asin dayon parisan og kanon nga mais? Gamay kay itong lawas, pero dako kay ito sa kaon. Labi nag ingon niya ng sudan. Oh, shit. Kung mao na, ilabay ta ni. Mag-order taglaing sudan. Iyo, ano ko ng grasya? Okay, fine. Pero timan-an ko ni. Now that I know, never na ko mo order pa ni ini sa sunod. Hungitan ta ng kape. Ako na. I insist. Gusto kong mo servisyo ni mo. Sige na. Gusto ko lang sibo. What? No, it's not good for your health. Kana ang gusto ko. Okay, fine. Kinira ha, usara. Lami. Mudi nga ganahan kay siya ni ini. Si Lolo og si Ani. Kaya naman na siya lahi nga lami. Huh? Di ko mukhaon ini kanadto. Ug karon nga nasayod ako kung ngano nga ilaning paborito. Lami man di ay. But babe, it's a sinful food. Hasta pagkaon, may sa? Yeah. Because it will make you fat. Oh. Ug mubara ang oil ni inis imuhang arteries, causing heart attack. Oh, well, kung may ko sa sakit sa kasing-kasing si Annie, I wouldn't mind anyway. Mas malipay pa ko if she dies early. Ay! Hector! Ano ba giwakli man mo ang gikuntan akong pagkaon? Shit! Nayaban ko! Kainit ra pa! Ay, damn it! Ayaw gi pagsulti og sama niya na ngadto kang ani. Why? Ay, tinuod man sab! If only wishes come true, dugan na akong giwish nga unta. Mawa na si Annie aron sa ingon, wa na ko'y kupitin siya pa diha nimo. Og nagtuo ka nga kung mawa man si ani, dayunon ta ka? Sab gipakita nimo batasan, Missy. Gihatagan lang ko nimo og igong rason aron lakip ka. Likayan ko usab. No! Don't you dare! Dili ta katugutan nga muli
Kung dili ka buot nga likayan ti ka, plansahan ang batasan nimo nga nagkalukot lang. Kung maparehas na ko ka sweet ni Ani, panggaon na basab ko nimo, sama niya. Oh, try po mo puli og naw. Aron mabalhin na gidya nimo ang totally ang ako pagbati. Usay puti may pasapod. Baylo og naw. Nga mas gwapa siya na ako? Oh, shit. Kanang ka-conceited nimo og kamapahitason mo na batasan nga wa si Ani. I am not being conceited. I am only stating a fact that I am beautiful and rich. Simple lang si Ani pero rak. O gusto man yung paghikalimot niya kung every time nga magsulti ta, siya ang sentro sa ato ang panag-istorya, ha? Oh, come on, Hector. Let me help you forget her. I can. Just let me, huh? Hector. Missy, Hector. hagi ko. With pleasure. Grabe ha. O, wag yun makabantay nga nga abli ko sa pultahan. Padayon yun. Osbo na kong abli ang pultahan, bi. Huwag ihapon ka dungog. Aw, Osban. Hey! Huwag ka kay baho nga ospital ni dining dakpita? Di ka mahimong mamundak din sa pultahan. Nakadungog di ay mo? Abi na kugwa gihapon. Of course! Kasi pagtuon mo na mo, bungol ha? Nakadungog mini mo no? We're just too busy. Right, babe? Missy Sambao. You want more of my kisses, babe? Yes, babe. Hoy, Oh. kita mong nailaing tao ha? Respetar sa way Paris ko no? Ngano niya ka? Medoon ni mo. Wa ko makailan nimo. Musamot nga dili ka makailan ako kung dili ko madoaw ni mo. Ang ano man ni din eh? Uy, hala. Kausik ko din eh. Sudaan? Nayapo din eh. Hala. Putsero lagi ni. Kalami, good. Ay, kasayang, uy. Pwede pa rin po nito na niya initon? Ew! Ganahan man ka kang umukao na ng nana sa sahog ng ospital. Hala, sige, punita. Pupuha. Na. Wa pagidi kasi imong kaugalingon. Like, do! Giamnesia gani! Ngano? Kay ko lang kanhi pang Hector nga akong gikauban karon. Nakasiguro kung mapugong magyud siya ba? Unya, moingon dayon siya nga, gigutom ka? Tana, mamiya na tagikan din hiyog mga unta. Pero ikaw, What are you? Cow? Ikaw, baka? Yeah, baka. Mura kag baka nga nagungas niya. Mamani ko mabati ko yung mga tumi ni Daddy sa among rancho sa una. Lo, grabe siya, oh. Panaway pa more. Katawa man ka. Lingaw? Lingaw, Brad, ha? Lingaw. Mukatawa ba ko kung wa pa ko malingaw? Shut up, ha? Makairita sa eardrum ang imong hinilakan. Shit. Bala ka niya! Karitar lang di ako gusto ka. Dili na may tutabi ka. Kikatawa na sab ko ni mo. Dali pa ikang nihila ko. Sabi na kong gi-amnesia ka. Adik malagi ka. Katawanan man kay imong naongo nga mingaab. Katawanan kaayo. Agad ka mauli itinoon. Kikatawaan ko ni mo. Iuli! Iuli! Ibalik na na kong saan akong higala. Ibalik na sa Hector na ako. Nganong gitugta di mo akong naong? Hey! Will you let go, ha? Kasi kung takang tuhod ron, Missy. Kung bandaho na sa kunin mo,
Shit! What? Mabaligin ni mo, Hector, nga simple ra nga babay? Ha? Asa man dapitas siya, ana nabuhutan? Mingon si Hector? Simple pero rock matod ko. Whatever. Mingon ka? Buwing akong naong. Kung wa ka pa mahinumdum na ako. Ano nakasulti kong sama ni Ato Hector, ha? Ngano? Oh, Hey! Usa pa! Buhi na nang naong sa kong pamanunon! Last na lang kami siya. Masikanta na gid karon. Pasagdis ako kay nakoy karohon. Tutoki ko sa akong mga mata. dili ko. Tutoki una ko. Ngano? Tanaw sa akong mga mata. Og karon ingna ko nga wa ka pa mahinumdum na ko, Hector. Buhatan na. Ani? Uy, ikaw ba? Ay pamugos! Diri, ang binakamot ni mo. Unsa ba? Kasayo pa ni mo din ani? Wala ka trabaho ron sa opisina? Human na. Takasakay lang ko dahil paingon din Og wa ko maigo sa traffic. Og dili na sabron sa'yo, Missy. Tanaw-tanaw sa puro srilo pag may time. 6:00 pasado na, oh. Kuya, nag-sponge bath na kaganina? Opa. Di pa sa kudugay nga naabot. Ay, bantog ra nila maho na kang aslom ron. Baby, isang kamot, be. Pasimot ako si mong ilok. Gusto na eh. Arti ba ya? Dili pasimot si ilok. Samtang sa una, imo nang inundot sa akong naong. Hain naman ang imong labakara. Tuabas banyo. Akong kuhaon ha kay aron matrapuhan ti ka. Ayaw. Dili ka patrapo? Dili mahimo, Hector. Dili ko gustong ikaw ang muhimo, ana. Si Missy ang gusto na ko. Ako good? Sige na, Missy. Kuha ng labakara. O trapuhi ko, please. Sige. Kara, ay kasyat ba yung ani, uy. Ako man hinuoy na suguan. Sabi ko buhaton. Gusto kong ma-impress si Hector na ako. But, what can I do? Dili mang good ko kay Bang. Nga nang labakara nga imong gipakuha. Asa mo ko mag-una og trapo nimo? Dini ba sa imong liog? Kini? Hala no. Gidagit sa niya din Mawa man ang basa. Uy! Nalimot ka? Nga sugo ba ipakuha raman? Mong gikuha sab nako. Wa maapil sa sugo nga bas una padadon din Ay, ambig akong bason. Ako nalang si trapo. Ako ra. Dili ka kahibaw. I'm willing to learn. Dugay pa kina, Missy. Karon na kinahanglan trapuhan si Hector. Basta ambi na lang na bakara, No, no, og no, ha? Dili. Ako siya hinigugma. So ako ang mutrapo niya. Mobalik ko. Bason sa din ako. Ang sab ni bason ra? Hello, sabon ni, oy. Unya kuso-kuso, What? Unsaon ang kuso-kuso? Maon na, alig-alig manggod ka. Kuso-kuso ra, di pagit ka kahibaw. How will I know? Dili ka ko manlabas amo, no? Dagan ka mig helper sa amo, do. Bisan pag may katabang pa mo, angay lang nga makaton kas pagkuso-kuso. Kay babae kang dako. Ang saon naman lang ko magminyo na mo ni Hector. Kinsa man si Mang Laba, ha? Artiba ka na siya sa sinina. Dili ni mo sugot nga i-washing kay mo laylay og magisi kuno og dali ang iyang mga sinina. Busa kinahanglan gyud nga mangusok-kuso ka. No need. May kuhaon ming katabang. Dili gusto sa Hector og katabang kay maluoy siyang musugo. Maikog na siya manugo. Busa ikaw nga iyang Paris, ikaw mo imubuhat sa tanang buhaton sa bay. Manlaba, manlimpyo, manluto. Og unya, magatiman unya sa mga bata. Kaya na nimo? Hala, dili no. Klaro ana. Unya, unsa man? Mamana pa kay ning Hector, ha? Dili kay asawa ka lang unya niya. Katabang ka pa. Really? Mo lang. Kusog pagkakain mo hagok. Baka dungog magarik apil ang mga silingan. What? Oh, yes.
Og dili kay maghagok lang. Magtupag yung laway anak niya. Yeah, that's gross! Pakapinan pa og yaw-yaw. You mean, damanunan siya? Oo, oy mo lang. Damanunon ka ayo na grabe. Kusog pang mohagok, maglaway pa. Unya, magyaw-yaw pa, gyud. Ay, so hitugit kay ko anang iyang bisyo nga matog misi. Kinanagko mi nga magsigi og tupad sa paghigda. Anytime na namutas amo kay matug. Ilabi pa kun mahubog kay dili gusto makasab-an ni lola niya. Adto na siya sa amo mulahos. Og ari na ako magsamok-samok. Samok yun? Samok ko. Wa di ka kaibaw? Nga samok ko? Oh, good. Ikaw good. Ikaw may among gistoryahan, so ikaw. Lain sa kay ang silingan. Gisamukan ka na ko? Samok. Imagine ko no, ang imong katapad og higda saba kaayo. Maglaway pa unya, magyaw-yaw pa gyud. Oh, halatay pa nalimot day ko. Saon sa pagyud? Nalimot kog ingon nga hinanday kaayo na. Ay, that won't be a problem. Mas ganahan ko nga iya kong tandayan. Sa liog? Tandayan imong liog, ganahan ka? What? Ngano ang liog man ang tandayan? Kalihukan mo kayo na matug. Magbabag mo ganin sigdaanan. Mao nang lakip ang imong liog matandayan. That won't be a problem again. Kay dako ang akong kama. Ay, day. Ay, di ko ingna nga di na problema kay problema. Gid kaayo na. Mo magani na ang musugot ang apuhan ana nga adto sa amo matog. Kay samukan kina sector, uy. Saba kayong ila ko natug na. Imbis mahilom, saba na hinuon kaayo siyang hagok o siging lihok. Kay ang tanang suok ni siyang lawak, iya mang makupar. Really? Aha. Hoy, grabe ka ha? Dili ko ingon ana ha? Nahug na unta ko din sa kong gigdaan nga bid din ng ospital. Di amnesia man ka. Oh, Pues, nalimot sab ka nga lihukan ka og saba matog. oh, di ay? Oh, good. Lain sa kay ako rin imong makalimtan sa imong panumduman. Iapil gud ang tanan aron batas ang laban. Hoy, di ko ingon ana matog. Ay, iya! Umalagi siya mohagok sa una na mong nag-uban mi dinhi. Ay, unsaon man niya paghagok. Nga mag-uban man mo, nga di man siya makahagok. Mag-ago man yung kagwang dako. O, kita ka, ha? May katawa. Of course! Mag-ago gina siya kung ako iyang kauban. Ay, kung istoryahin, anak misi. Kaysa sugod na na. Pero sa lahutay, kanang dugay na mong mag-uban, ay sus! Mag-ago, gihapon ka, uy. Pero dili na sa kalami. Ay, sa man di ay? Sa kakapoy. Kay sakit man imong lawa, sigig panagang sa iyong mga tanday, dang sikad, nga mahagbong gid ka sa kama. Og sa kasaba sa mga ago, nga murag gidamgo kanunay og ungo. What? Kaning gid oh. Gidaot na gani katawa gihapon. Natayog lagi yung utok anak niya. Miluag ang tornilyo. Da. Ingnan pa bitaw. Anyan sa man? Mamana pa ka ana? Bisan maka-turn off ang iyang katawa, yes. Ilagaw siya nga huwag kanin manangin ako. Kung nasa paingon. Mupaulit na ba siya o dili pa? But of course, huwag pa. Labing siguro tuwa siya karong mga oras sa ospital. Taking care of her best friend. Wala ka na siya magkunahon kung siya akong pation. Patakilira ka gamay. Aron maapili mong trapong yung buko-buko. Init mi na siging naghigda. Takilid gamay. Sakit? Sa dapit? Tibuok na akong lawas. Shit, it's your fault. Gisugo ko ni mong patakilid siya. Tanawa na tandog na hinuon siya. Sorry. Okay ra. Padayon lang, Missy. Okay. There you go. Natrapuhan na nako. Dali agod. Of course! Kasi pagtuon ni mo
tapos buko-buko niya, bongbong kay dugay mahuman. Paikap ako sa bakara, be. Kung basa pa ba? Basa anig usab. O niya, alkohol yung usab o niya. What? Sige lang di ay. Anak mang gina, Missy. O, pa di ka makasagatiman sukad, ha, Missy? Wa. O say pagtuon mo na ako, nurse. Bela ka, be. Ikaw na lang basa nagbalik. O, sige. Huwag ako na sa tiwas ng trapo. Apila ang akong bugan, ha? Okay. Unsa? No way. Be. Ambi na, ako na lang mo tiwas sa trapo niya. Ako na lang, good. Para bugan lang. Kapilan ako kita sa bugan, anak niya. Uy, kinusa man ko, no? Nanglili ka na ako, no? Mistil pa ba di kong manglili nga? Baga makikagnaw. Maghubo na magkani ka sa kong atubangan sa una. Imo nang buhaton? Siya. Mo na buhiin na lang yung labakara. Ayaw na lang pakig-ilog na ako. Okay? No. Ako na yung mo trapos ihang bugan. Ako na lang lagi. I insist ako na, kay ako'y uyab. Ug ako ng paboritong dapita. Hasta ko. What? Paborito ka ng tan-aon nga kusion siyang lola sa una. Maog yun. Mainat ko ang lawas na kong apil. Ilabi pa kung may bawo si Lola. Nga napasagdan ako ni babayana. Masuko kay si Lola og makusnitan ko. Unsaon nga, lihukan masakin ni babayana. Sige magkadagma. Unya ako'y kusion ni Lola Armida. Kay nga nung wala ko bantay siya. Time pa. Nahinumdum ka ng tanan? Hala. Lain sa kagdili. May numduman ako ang tanan may tungod ni mo, Ani. Abi na kung may amnesia ka. Ay, bisko. Ulit sinalimot ko. Oo. Bitaw, may amnesia ko, pero selective ra. May mga butang ko may numduman o may mga butang sa ko nga malimtan. Mao na. Nahinumdum ka sa mga paghitabo na tunduha sa bata pa ta? O niya, wa ka makailan ako? Pwede din na. Pwede, good. Selective gani, kaila ka? Inangha pa ka? Inahag ki. Mao ni yung itubag na ko sa una. Henso? My God, Ani! Ingon ni Ana ang magka-amnesia. Mukha litrabag pop-up bitaw sa imuhang memories. Pero wa na magpasabot nga na maayo na siya. Di ay? Kaayo. Be, amin na laba ka, Rabi. Amin na. Ako na yung motiwas ang trapo niya. Dito ka na lang sa couch. Link ko dito og piyong. Og nga naman ko, no? It's censored. Ha? Trapuhan ako ang iyang bugan. Nya, i-apil na ko ang duol sa iyang bugan. Kaya bang wa ko'y laktawan pa. I will go up and down, then repeat many times. Hangtod nga mo gahi siya, aron masayon ang pagkupot o paglimpyo. Unsa? Bastos! Okay. Shit! Yapak man ni mo sa actor! Kisa mo di ako matakon, ha? Ikaw? Nga no, masugat ra ka? What? Hindi ako sa ospital. Kanimutangan sa suod nga higala ni Ani. Sa butubag smisis akong mga tawag da. Labing siguro. Naarasab siya din eh. Unsabay akong buhaton. Aron muhunong ka na sa pagpakikita ni ng Hector Mise. Please, hunong na. Samtang wa pa ko'y nahimong iligal sa balaod o sa Diyos. Anong tawhana? Si Ani batong bakal na taga Frisco. Gabi-gabi na lang ngay nasa disco.
Mga kasama, dapito ka muna mo sa pagpaminaw sa uban pang masumpay ni ato sugilanon. Ani, Tagsuwat Marites Parba Albores, ubos na direksyon ni June Caraca Pujanes, Spinner Joel Bense, recording editor ang Ditayad, sound man Aldwin Nacurda, dalit sa RMN Drama.